49 anyos nga babaeng Japanese national nga temporaryong gibutang sa COVID-19 facility sa Lapu-Lapu City, DRRMO, human marisyo sa lokal nga kamahanan niadtong Oktubre 12, gidala na sa pribadong tambalanan human kinahong nag-seizure. Si Loan, meron din na adunay live update nini. May? Lan, dili na buot pa sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga ang kining 49 anyos nga babaeng Japanese national na usab ang makalas. Kahinumduman mitaliwan ni adtong Domingo ang iyang 76 anyos nga inahan tungod sa severe dehydration, malnutrition ug electrolyte imbalance. Medical health. Gipahibaw ni Dr. Emilio Galarosa Jr., attending physician sa 49 anyos nga Japanese national nga temporaryong gipahiluna sa COVID-19 facility sa Lapu-Lapu City DRRMO, nganing bago lang naglisod pag-control ang mga medical staff sa nasuing langyaw kay pang-ibto ni ini ang mga IV fluids nga gitaod kaniya. Sukad niya tung Domingo, gipaagi sa IV fluids ang panginahanglang pagkaon ng tubig sa naasuing langyaw kay pipila kaadlaw na kining dili mukaon o dili usab mo inom og tubig. Lately lang, na ay focal seizure, possible gini electrolyte imbalance. So, wala na gita lang way to admit this to a medical health facility which is tertiary hospital. Kahinumduman, dungan nga gi-rescue sa Lapu-Lapu City LGU niya itong Oktubre 12 ang 49 anyos nga Japanese national uban ang iyang 76 anyos nga inahan. Human kini mabantayi nga nag-star lang ilawom sa kahoy sa may mustang barangay Pusok. Niya itong higayuna, gihiling sila ni Dr. Galarosa ug nasuta nga adunay suliran sa pangisip. So kani atong salbaron, kani ang anak. So nakasinabot nami, so on the way na po sila, ako po on the way na nga to, kaya ato nang ihatod sa tertiary hospital ang pasyente, ang anak. Mato ni Dr. Galarosa, kay way igong kahimanan ang COVID-19 facility sa Lapu-Lapu City DRRMO, hinungdan nga gihukman nilang dadon karong adlawa sa usa ka tertiary hospital ang naasuing langyaw ug nakig-coordinate na usab sila sa Japanese consulate. Severe dehydration, malnutrition, it can cause death. So ato na nang i-attend ni coordinator sa consulate nga mo okay na sila. Didn't have the choice. So ilaha yun yung ang point ani ang consent to care naman kaya wala may mo sign in behalf sa pasyente. Sa pikas bahin lang, gipahibaw ni Dr. Galarosa nga na-contact na sa taga-Japanese consulate ang igsuon sa 76 anyos nga Japanese national ug ilang nadesisyonan nga ipa-cremate ang patayng lawas ni ini. Lan? Okay, dahil salamat. Luan, meron din na.